May daghan ang mga negosyo ning dakbayan sa Osamis tungod usab kay stable na ang peace and order situation. Kini ang gilotang pamahayag ni Konsyal Mars Tapayan atol sa pakighinabi sa mga sakop sa media dili pa lang dugay. Matod pa ni Tapayan nga sa pagkakaroon midaghan ang mga negosyante ning dakbayan sa Osamis ug gani sa paglingkod ni Mayor Indy Wuminal sa 2002 nga sa karon Asinso Pinoy Party List Representative nga sa katapusan sa iyang termino sa 2025 gipilo-pilo kini sa 100% ang mga nagnegosyo ning dakbayan ug dili tinuod nga nangawala ang mga negosyante. Sa paglingkod ni Dean Mayor Indy to sa during Eastern 2022 no up to 25 last year, paglingkod niya ang negosyo sa amin mga 2,000 kapin no, pero siyang hapit naman ang term gipilog o 100% na mo nang almost 5,000 na negosyo sa amin. So hindi tinood nga ingon nga ang sassabi nakakamay ko no nang malhin hindi tinood. Si Konsyal Marcelian Tapayan tungod sa stable nga kahimtang sa peace and order ug midaghan ang mga negosyante ug ila usab nga nakita nga ang pulis makahimo sa pagpadayon pagkontrol sa peace and order situation pinagi usab sa suporta sa lokal nga kagamanan ngadto sa kapulisan. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Tanag, Sarakbayan.